Sa Lapu-lapu City, mga sakop sa City Disaster Risk Reduction and Management Office gipaubos sa kinalit nga drug test. Siluan Mirondina sa exclusive report. Ning ikaduhang adlaw sa Basic Life Support Training, gitunong usab ang pagpahigayon sa kinalit nga drug test. Tanang 55 ka mga sakop sa City Disaster Risk Reduction and Management Office nga gilangkuban sa 8 ka mga babay ug 37 ka mga lalaki ang mipaubos sa random drug test. Nag-conduct sa atong drug test ang atong taga City Health because they are DOH accredited. Nag-outsource pamanta ang LOSAP o drug test center. So we're just waiting for the notice to award. Kahinumduman, Hulyo 29, unang ipaubos sa kinalit nga drug test ang kapin sa 200 ka mga kawani sa Lapu-lapu City Hall ubos sa Mayor's Office. Pulos hinuon, nagnegatibo. Matod ni Gary Lau, Executive Director sa City of Lapu-lapu Office for Substance Abuse Prevention, gihimo nila ang random drug test subay sa hangyo sa pangu sa CDRRMO. Okay kayo may problema para may bawaan gid nga kinsa dili angay sa among grupo ba. Wala man ma'am. Okay ra ka. Confident kayo ma'am. Confident kayo nga ako drug test mi. Ugmang adlaw, gilaumang masayran ang resulta sa initial screening. Kuno galing magpositibo sa drug test, If they want to continue their work, they have to undergo the office-based rehabilitation program sa LOSAP na anamantay community-based sa LOSAP. Pero i-separate nato sa ato ang plea bargaining ug mga employees or government workers na mag-positive. Sugad niya itong Hulyo 1 ang CDRRMO ang ikaduhang buhatan nga napaubos sa kinalit nga drug test. Hayan sa musunod nga mga adlaw, laing buhatan na usab dinhi sa Lapu-lapu City Hall ang ipaubos sa kinalit nga drug test subay sa subsub nga kampanya batok sa gidiling drogas. Ubani June Solon, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.